Achieving Zero Waste. Kini ang usa sa mga programa sa Sangguniang Kabataan sa Barangay 1 sa Talakag, Bukidnon. Aron mas maambingan ang kinaiyahan o mapasa sa sunod na henerasyon ang importansya sa recycling. Aron atong mahibalaan ang ilang mga programa, proyekto o inisyatiba, makauban nato si Sangguniang Kabataan Barangay 1 Chairman Edison Rey Abella. Era, duol na ang launching sa inyong Zero Waste Community Program. Pwede ba nimong i-share sa amo kung unsa ni nga programa o unsa ni kaimportante sa inyong komunidad? Sek, may hapon, no? Kini nga programa, ang Zero Waste Community Program, isa kini sa mga inisyatibo nga gihuna-huna o gimugna sa Sangguniang Kabataan sa Barangay 1. So kini naga-focus kini sa pag-segregate sa ato mga basura, ma-recycle, sa dili ma-recycle, sa biodegradable. So kini sek, no, kani siya is kanang aduna kini 4 ka setups or 4 ka buok, no. Sa isa ani adunay kita 3 ka recycle drums nga gimugna para kini sa atong mga basura nga atong ibutang sa atong mga purok. So kini siya sek, no, atong naon nga despite sa pandemic karon, ang kinaiyahan gyud ang atong isa sa atong gatan-awon nga atong maprotektahan dili lang para sa nga henerasyon kundi para sa umaabot nga henerasyon. So kini sek naga-focus kini sa ang mga basura din ini nga ma-recycle ato di kining itap sa ato ang partner nga foundation, which is isa sa ilang mga programa ang pag-recycle og mga basura nga mahimo kining isa ka item nga ilang ma-appeal sa ilang livelihood. So kini, no, makatabang gid ni siya sa ilaha labi sa amua kay kini dili lang kita naka-focus sa kinaiyahan kundi pati sa atong mga kababainhan sa barangay o sa komunidad. So kini ang ato mga basura nga ma-recycle ato kining i-turn over sa ilaha para ila kini pwede mahimong basket, sanina or depende kung unsa ilahang ginahimo sa basura nga magamit nila sa ilang livelihood programs. So kini pod sek, no, kani siya is dugay gid ni siya gi-brainstorm pod sa ato mga kauban sa council because no nakita nato ang kakulangan sa ato ang barangay nga pagbutang og MRF, which is ang Materials Recovery Facility. So kita sa SK nakita nato nga kailangan pa mo suporta sa atong barangay sa pag dili na ato ang kuan nga sa kinaiyahan sa environment, pero kita is part kita sa kinaiyahan. So muna kailangan ta mo take part, kailangan ta mo hatag og effort og paghigugma sa atong kinaiyahan. Ang inyong barangay sad era nagpasa og bag-ong ordinansa para sa kabatan-onan. Unsa ang Barangay Youth Code o giunsa niini og pagtabang kanila? Kining Barangay Youth Code, no, Secretary, dugay gid kayo kini gihuna-huna, dugay kayo ni gisabutan sa council sa SK sa Barangay 1. Kini dili lang kini isa ka code kundi pasabot kini ang grupo sa mga ordinansa nga giisa para sa mga kabatan-onan ni Barangay 1. So thankful kami sa Ginoo o sa among kaubang sa council, labi na sa Barangay Council nga kini nana sa iyang last stage para ma-implementar na gid siya puhon dali sa barangay. So isa sa highlights ani sa Barangay Youth Code, nalipay ang kita kay ang SK nabalik sa barangay, nabalik sa lokal. Pero among na-realize na kining among pagka-SK lumalabay lang kini. Nalipay kami nga na-reform ang SK sama sa pag-usab sa edad, sa mga qualifications niini. Pero sama pod sa giingon sa mga seminar nga gipang-apilan sa una, no, nga kami nga batch sa SK gihimo lang kini og kanang mura og pilot batch. So karon isa sa mga highlights niini sa code ang pagtukod og opisina para sa mga kabatan-onan. Aside sa SK office, aduna pod kitay Barangay Youth Office or desk baka nga naay mulingkod nga representative nga butaran sa mga miyembro niini sa Barangay Youth Council. So ato pong paningkamutan nga masulod dito ang honorarium Japon nga
atong mahatag natong ma-share sa ilahas isip sa pagserbisyo sa mga kabatan-onan sa barangay. Limitado gyapon ang atong mga lihok ug tungod ang mga batan-on kay aktibo, unsa ang nahimong programa ninyo para mapasabot kanila ang sitwasyon labi na karon na mas istrikto ang mga patuman tungod sa COVID-19 Delta variant. Karon sa pandemic karon nga gakaitabo labi na diri sa amuha sa lokalidad nga gataas Japon ang porsyento sa mga positive sa COVID. Ang SK sa Barangay 1 wala gyud nagundang og pagpahibalo, pagpa-remind sa atong mga kabatan-onan, pinaagi sa information drive nga atong ginamugna nga sa ang SK Council, the house to house man ta, house nga i-inform gyud ang mga ginikanan pod usab nga i-remind ang ilang mga anak nga dili gyud inta magawas-gawas kung dili importante likay sa mga tipok-tipok. So kana siya no pamaagi po sa atong online no nga pag-announce online through sa atong Facebook page. So muna siya among ginabuhat sa karon no nga among gina-boost Japon ang hunahuna sa mga batan-on nga ipasabot sa ila kung unsa ka importante ang safety karong panahon na labi na diri sa lokalidad nga ay nakamatay, na ay gataas ang pod. So buyag-buyag pod no, sa among barangay maihap pa man sa among tudlo ang igo sa COVID, pero dili na to iampo nga madungagan pa kini kay muna isa pod na sa burden, isa pod na sa daku nga pasan sa barangay labi na sa paghatag og ayuda. So muna sa karon mo gid namong ginalihok sa ang pag-undang og remind sa itong mga batan-on na likay usa sa paglakaw-lakaw o sa pagtipok-tipok. Gisaulog karon na bulan ang Linggo ng Kabataan. Unsa ang inyong programa para sa mga kabatan-unan sa inyong barangay? Sukad no sa pagsugod sa pandemic no, medyo ta nakuratan kay kita labi na sa batan-on naanad kita og mga physical activities tama sa pagdula og basketball, pagdula og volleyball ug usag-unsa pa nga mga sports activities. Og kana no medyo kami sa SK Council medyo gid mi nakuratan kay wala mi nakapangandam sa una, pero karon labi na karon nga bulan is mag-celebrar na pud kita sa atong Linggo ng Kabataan. So amo Japong ipadayon kung unsa ang amuang nangabuhat last year sa among Linggo ng Kabataan. So pamaagi sa online activities nga among gi-prepare para kanila, sama sa isa ani is ang poster making, ang syempre sikat karon ang pag-TikTok. So naa po na siya kay syempre nara sa balay, so pwede nila maka-exercise pa sila kay makasayaw-sayaw o unsa ba ka no. And through recycled materials po usab no, nagkuan pa bugat ang modeling, pero rest assured nga nara dito sa ilang mga balay while they're making or pamulo sila buhat sa ilang costume nga made of recycled materials. Aduna po kita webinar no, last year nagconduct kami webinar on teenage, no it's not teenage, nagconduct kami webinar on how to deal with the pandemic. Karon no, magkandak kami og webinar on how to deal with stress no. Importante kayo ang stress because dara gasugod ang mga sakit-sakit labi na kung gaka-stress ta. Era, ang imong mensahe na lang og painumdom alang sa mga kabatan-unan sa Barangay 1, Talakag, Bukidnon. Akong mensahe no sa tibuok kabatan-unan sa Barangay 1, dili lang sa among barangay, kundi sa tibuok Talakag, Bukidnon nga kita mag-follow kita o kanang health protocols sama sa pag-stay at home, paggamit og face mask labi na kung namugawas ta sa balay o bisag naa sa balay kung natin gabation, pagsuot og face shield kung labi na kung crowded atong gatuan, ug labi na gyud sa pag-iwas og pagtapok-tapok, inom-inom, ikabalutang kana wa gid nay madala sa tuang kamaayuhan. Daghang salamat Sangguniang Kabataan Barangay 1 Chairman Edison Rey Abella. Isayag yun! Isayag yun! Isayag yun!